Very good. Sana may pamunit lang. Oh. Abi ko namunit kag lansang. Kahoy din na. Nagmas man pa siya guys. May bata. Mas dud kay ron di ma. Kalang hapog-abog no. Hi guys, mazug adlaw na tang tanan guys. Mo to mi dato speakers bay kay manghinlo mi karon. Pero mas kapag-abring dai. Ha? Hindi kita nak kapag dagdag Oh. Naman naman ni miglaba guys. Mga hinluan na to speakers ron, mga banwasan, kay mga waag abog-abog ba. Magamit mi danig. So tagmas. Pero di ta kalang hapog-abog. For the safety, yes no. Ano makalang hapog-abog guys, magmas mi. Ito na mi guys, ikaw dadadakin. Kaya magdako daras balde. Karang yelo pa? Karang yelo? Dadaan doon kasi ligbi. Magdamig tubig dito guys. Kaya amang ipang banwas na ito sa kwarto. Merong mga tang-tang po mga abugan. Then, sa zo may gani pang laba. Lasing ko pa. Laga na. Para makalapag sa zo. So nahuman guys. As nuibi kapin. Mga darikatan na rin hinlo guys. Kaya mazo ng hinlo ba? Ha? Ano na yung bunga? Nana ko na yung bunga palit ng papagabril. Hi guys! Nana yung bunga ng palit sa ito ta. Ready na ka Ken? Ready na ka? Agay! Nga nahamag yung mas day! Pagmas! Di pwede di magmas kay delikado. Dami guys, pikas bay. Manghilo mi karon. Manaya panighigan dari, pangwadon ni mga abog-abog. Balwasan kay arong kanay namin mahigda. Ngayon. Oh, Kim. Atura ka na to Kim kaw. Delikado ag abog. Daon sa atong health. Lah, babagi sabi. Ano guys, kita kilid ng papagabril. Isa? Daka ino hidana no. Daka ka hidana na sa kin guys Oh. Ha? Ano mo siot? Kamay mo unahon no panghakot guys, kare mga kahoy-kahoy dari. Ano may ngani masugnod man eh. Sugnod din amo. Ha? Nahog ka guys. Na mga lansang, pati ko ng mga lansang. Putan mo ko ito, Ikin. Tabang Kim. Tabang Kim guys, ugoan. Kanay mo gagmatoy good. Ikaw, ang gagmay ito ibutang sa ilam sa abo. Na. Very good. Ilang bakot. Kare. Agad ko ano agawas. Na ibutang. Pati kang inday, kumbati day. Nangati kang kim-kim mo. Kaya ito ibutang ka to ilam gata na isugnod. Bugat malaking. Laligan ng kwarto guys. Pamira na guys, ang takukon yung mga daspanon.
Very good. Sana may pamunit lang. Oh. Abi ko namunit kag lansang. Kahoy din na. Nagmas man pa siya guys. May bata. Mas dud kay ron di ma. Kalanghap og abog no. Ubo dun no. Patay mo mo ni mga lansang. May mga lansang guys na lagpot siguro ni. Sa mo ni panigumon. Kana may bata. Munit sa kahoy. Kani may ngani na alam. Pag hinay ha. Ito isugno datos abo. Kaya naghaling mas papa. Very good nga bata. Tabang og pang hinlo dari guys. Go. Nay. Bitik na kas. Nylon. Nay masulanan dan lansang pa no. Lansang dari ako angis. Lagpot siguro ni pag. Kuan. Nah, sari-sari manggira. Manggira orang buka. General cleaning sa general cleaning. Pero agas na yung mga ripo guys. Amo na yung banwasan dani. Maglami madug mabanwasan ba? Ang hinlok ado. Ayan na hinluan na gari. May bisbisan naman ang ako na guys, banwasan. Nag-ninjas pa pag-abril guys to So kami upat dia darhi. Upat apil-apil lampas Kim. Kim, ayaw ka nga to sa abog Kim. Sana ka dana ha. Sana ka dana. Delikado, maskin na kamas, delikado. Abog. Day, dito gawas day ikaw. Gawas day. So apil-apil. Okay, arang aboga, delikado. Be. Kasi Kuya Gael guys, wala yung bandare kaya mo'y magdigamo. Si Kuya Gael mo'y magdigamo paniudto. Bas na mo daan guys, grabe di matabang agabog. Mas binta mang mabasa kaya ron di ka sumuko agabog ba. Manuwasan sana magpikas kwarto para mawa agabog. Namay ang tag-agas pag ripo ba? Sa pa niya mga ripo na riga o may agas. Ay mga langgam manood na guys to. Saan lagama pa Chinese Maya? Hari sila guys bahay guys magluwa. Mga langgam. To, babaw. Kadag ka? Bahit. Begat. Sini ka naroon sa sapat. Oops. Ha? Gatam din na inuupo. Abang. Semoga bergegas ng ninja ng mas manumbog ko. Ulig mga bata kay abog delikado. Ito imo ka. Nabisbisan na daw eh. Lo na. Kaya mga lubig at sinaguan. Manghalingan dari kay. Manghalingan dari. Aso-aso, malaya sa lamok. Mahinlo na danay guys. Pwede na mahigdaan na rin sa gabi eh. May malansang. Ha? Yeah!
Ano yan, guys? Oh, nawa man. Ang kabog. Guys! Ano naman? Amaran nagdaban na sa bawas nila. Iwan ikiya. Gamit ko yung POS. Hindi abog. Gamay na laman. Lami ang tanig na pa yung tubig. Bakit mapanwasan? Mahinlo ka doon maazo. Ano pa? Kahoy-kahoy. Alain ko ano, taligsik. Galing init na pod. Gamay na naman. Kada naman ang hantiwasan. Is pananon. Kada lang das pananon yung hantiwasan. Mabisbisan sa papagabril guys, kaya mang utruhag silhig. Kaya rong ang layas ang kaabugan. Huwag abuga. Lamilag yung tagdaghan pagtubig, kaya pwede man niya taga banwasan. Saan nga way agas. Ayan na guys, gibis-bisan ng papagabril dari. Diyan tata, damo na po ni utruhan si silhig. Kim, ayaw ko lang magtamakim kay abog Kim. Dari pa, wala tubig pa, kay bisbisan sa kwarto. Wala. Wala na tubig. Naku na may pa dyan yung skim-kim guys. Anhin dyan tapo dyan.
Ito na ni Payan, karong magsige kahinlo. Yes, no? Dami mga zalimbay nga na magpudyo kay magsige kahinlo. Dito na guys, hinlo na agad. Garis kwarto, hinlo na. Mananggi. Bisbisan. Dari po hinlo na. Kwartos mga kuyas. Hinlo na guys, ilahang sahog. Yes, dosi naman guys. Malikod to namin guys. Pinta sa mga bisbisan, kaya di ka so abog. Yung kaladyo lang managig tubig. Luoy ka so mga kuyas, ganun harang hinak ko tubig. So, isira sana magas maniud to sa amin. Alright. And no, nagatod guys. So, dahil na guys. Mana. Nahinlo na gajud. Naman ito sa amin kay arang ng katasas. Dusi naman di ay. Kasi agad ang mga susi. Nabili ng mga susi. Lagi. Nabili ng mga susi dari.